bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng MyTC, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch. Located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw.
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Philippines. Sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Klinika D3 Bio Time, alas 4:31. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. El Castigador! Alas 4:32 sa tagapagpanaguban. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong pagpaminaw kaninyong tanan. Sa mga katauhan nga nagmonitor sa taga-programas 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro. Maayong hapon kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao sa Mabtan sa Pagsibya. Maayong hapon niya labi na sa taga mga katauhan sa Hingoog City. 79 ka mga barangay nga kanunay na kamonitor sa taga-programa. Mga katawan usab dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa 80 ka mga barangay. Ingon man sa mga kasikbit nga lugar mga probinsya. Ilabi na sad sa mga munisipyo diha mismo Misamis Oriental sa Manaabtan sa Pagsibya. Maayong hapon kanatong tanan sa mga nagmonitor sa tong live streaming pinaagi sa tong Facebook page K5 News FM CDO Digital 89.3. Sa mga nagmonitor sa ato nga programa karong nga panahon na salamat niya ninyo. Ayaw ka mong kalimot, adlaw karon mga igsoon, binatitig paminaw, pizza 8 na ta. Pizza 8 bulan sa Mayo tuig 2025. Mga katauhan nga naa karon nagtikaw-tikaw, padayon pas panig kamo tungod kay pobre man. Nga sa magihapon ako nanikay-sikay. Mao nang gitawag nga samtang naningkamot sa pagpanarbaho. Ang uban nagpaabot pagihapon sa gitawag nga ulan-ulan. Naningkamot pataon nga matawag ni sityo leader, purok leader og uban pang leader sa mga politiko. Naningkamot in taon nga dili mapanas ang ilang lista. Bosa sa mga nagpaminaw karon nga wa pa kamanga, hala paabot lang kay basig kamangon kara. Sa mga nagmonitor dire sa ato nga Sibiyahan 89.3 Cagayan de Oro. Salamat sa inyo nga pagsunod sa ato aga Sibiyahan. K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro. Sa mga viewers nato arang daghan na karon mga panahon na kay nagpaabot sa to mga isgutanan mga diskusyon. Hilabi na sa tong programang gikaintapan sa kanaganan, programang gipaabot ang El Castigador! El Castigador! El Castigador! sa mga katauhan sa nato nga naa karon diha mismo sa ato ang barangay Ipunan. Kay daghan ang mga nagmonitor diri sa atong pagpanag-uban. Salamat kanunay pagpaminaw ninyo. Palihog ko nako amo mong aghaton sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page K5 News FM CDO Digital. Sa mga katawhan nga minaw diha karon sa all sales clerk, ang mga all sales clerk diha mismo nga si Lisa, si Juby, si Ma'am Joy,
si Catherine, si Iris, o labi na si Charity, si Rika, si Milo Jean, o si Ginaline nga kusog kayo K5 News FM ang ilang gipaminaw. Diya mismo sa may Osmeña. Grabe, kusog kayo K5 News FM Cagayan de Oro. Sa mga viewers na to ha, comment lang mo diya, ayaw mo kawaw. Dahil labi na, atong basahon inyong tagsa-tagsa ka mga komento. Ayaw sad ka mo kalimot sa pag-text, labi na sa atong text line. Ingon sab si Mars Lao Montesilio nga. Pakarati na sad mi diha be. May untag makamangan me. Mura man sa kagwa maanad o kinamanga si imong bana. Shout out ko no ni imbanang si Rodel Montesilio o si Sian Montesilio iyang anak. Mamanghuran ginakay kamangaon ka man. Ay kumpiyansa, Mars Lao Montesilio, kay kung wa ka kamanga si imong leader, kung gipanas ang imong pangalan, naaman po kay bana, kusog man po na mo kamang. Ay kabalaka kay kadakamang, naapoy nagtinaging-ting nga tag sa kalibo. Kinsa ba sa imo hatag ni muglain, alang-alang magkatos pare, imong bana ragi hapon. May pagpaminaw diya ni Leor Gasel sa ato ang mga silingan diya mismo saya sa Barangay Carmen. Nga ubay-ubay sa mga naminaw karon diya. Si Jik Rodriguez, kusog K5. Salamat diya ninyong tanan. Ingon sila kuyaw ning K5 kay mukiit na. Naanay ga paminaw. Lisod sad, ganahan ba daay mo ganahan daay mi dinhi mo. Magtagaw-taw guay maminaw. Nang kami pasalamat gid mi diha ninyo kay naminaw kamo ha. Ingon siya kana mo'y lami ka mga ons bana. O yun na pa, invite kas birthdays akong anak, oy! Ano sa makahana, alang-alang magbubalibat na grasya man ka na. Sige ha sa mga magkuhan ha, mga nagsaulog sa silang mga birthday niya. Happy birthday sa inyong mga anak. Ninong baya kuno ko niya Ninong day ko, yun na pa, magkatakilid man sa tani. Hala, kanos ama na, kay ato ang dalikyatan. Alang-alang man sa balibaran na to, basta bakante lang. Sayang po ng litson. Hala ka, sige. Kanos ama na, happy birthday ko no. Ngatos iyang anak ni Mars Lao Montesilio. Iyahang anak nga si Sian. Happy birthday din mo Sian ha. Unta Sian, di kaawat sa imong mama. Happy birthday! Happy birthday sa mga nag-birthday karong kapanahon na. Ilabi na sa anak ni Mars Lao Montesilio. Aga kining ni abang magsaulog na sabkunos iyang adlaw na tauhan. Ayaw lang yun kasuko kung wa ka kamanga. Kay ang pinakadabis nga kamang kanang imong bana. Hala sa mga binati na tutig paminaw. Salamat sa inyo nga pagsunod-sunod din sa among tulumanon. Programang El Castigador. Ako lang ang inyong tigkastigos kahanginan, K5 Rikim Pamisa Solita. Ang taong dili guwapo, apan attractive kaayo. Sige, kay pagpadangat sa mos inyo mga mensahe, kay after ane, nilambusay na santas mga mahinungdanong balita. K5 Rikim, i-shout out ko, din sa Tinago, Kauswagan, sa ako ang mga silingan nga nagpaabot sa taligsik sa mga politiko gikan kang K5 Tani Bagares, K5 reporter volunteer. Sa to mga volunteers sa K5 ba? Labi na kang Tani Bagares tan, K5 tan, Lambos tan. Ay sa pag-ingon nga kanang ulan-ulan tan, talithir manatan, katog yung kinamangay tamas ginhawatan. Hala, sige sa ito mga binatitig paminaw nga naghulat-hulat mas kamang-kamang. Ay mo kataranta. Akong ingon ninyo, kani dayag mangyog kayo ni. Ay mo kataranta layo pa kaayo o unsa patakaron pizza 8. Pizza 8 pa man ta. Thursday ugma Friday pohon. Pag abot anang pizza 10 or pizza 11.
ay kog igna. Alabi na diya dabitas may Carmen area. Kani bitang uban pod kay dalo sad kayo kanina bitang mo sig mubalhin na lang gikos Carmen. Asa mo na rehistro di haramo? Apil pa magid mo anang dinagko ay. Di haramo. Ang uban kay mo ingon man nga. Apil ko, amay pas Jik Rodriguez kay siguro na tiba na pero wa pa kamanga. Nakangkaang na kuno gikaangkaang na kuno kay gikamang kuno kagabi eh. Yun na pa ha. John 17, medyo layo-layo pa. John 17 pa imong birthday siya na Montesilio ha. Sige lang, pagpasalamat na kadaan. Egda nga, thank you Lord, taas na akong edad. Ang problema kay ikaw, siyan, wa pa man kamutaas siyan. Liwat tingali kas imong mama siyan. Di pa kataong dako, pero dili taas. Hinaway pong murpog kataas. Hala, sige, kang Richard Gallardo, ganaminaw karon. Gikosdan gid ang radyo. K5 News FM Cagayan de Oro. Sige, palihog ko na kog like, share sa ito Facebook page para ang imong Facebook friends pod makakita. Makapa-shoutout din sa ito programa. Kuyaw ni atong programa kay pinaspasay ni. Dili ka tong larga na. Alas 4:41 sa ito pagpanag-uban, isibo ang inyong mga orasan. Nagkaibasin o niya, og malimot kas pagpangapi. DTX Copemex, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Bosa sa ito mga katauhan nga nagpaminaw karon ha. Ayaw pagkalimot sa pagtumarsab ni ining DTX sa 500. 100% makaayo sa imong panglawas basta kay dili ka abosado. Abosado gani ka, patay gihapon ka. Na gani kay sakit giignan kas doktor nga bawal na nimo, alakaon gihapon ka. Ignan mag-exercise ka kay arang dakuan na nimo na overpati kuan na itawagan na kanang over bitaw kadako nimo na obese na ka. Igdag dili mo kaon alas 0 ka gihapon kayo, kaon gihapon tamas ginhawa patay. So kinahanglan minus-minusan na to ang pagkaon. Awato ninyo ni si Akipay Manuel Aliman ba karaan magyapon ning midyaman. Pilay edad ani mag-80 naman pero tan-aw nimo mura pag 50 ka Pinoy, mahilig pa og ka ng lalang. Lalang nga 18-19 anyos. Ingon ana, disiplina las ka og galingon. Kay naay bata pa kayo og edad, tiguang nagnaong. Naapay tiguang nagnaong, pero bata pag edad. Balira man to. Parihas naman. Tinago na ang leader. Wa man mo kamang nidagan man. Nidagan pa na kay basig mabulabog, magtapok manggod mo. Style po aning ubang mga leader kay banga sa tanang banga. Napay organizer anang tinghatag og kwartarang banga agyo. Patudlo pa mo nako. Ako dili ko ingon nga kani wa magginilipod-lipod ning ato din he. Hapit naman ang paghukom. Kana mo ingon sila daotaon to niyang pikas nga kaning kandidato, daoton magpuli lang pikas kandidato nang hatag si pikas na parya ramon mo ng hatag. Manak-anay na lang mo diha. Onya kini po mga leader nga mura pog ikamatay gid nila ang ilang mga politiko, ayaw po ninyo ikamatay dia mas may pag nang hatag ning pikas nang hatag ipanghatag na tanan magsige pa man mo dinautay. After all, ang mga kandidato ako balikon pag mga pilding mo daog na okay ra na sila. Ang inyong relasyon si musilingan, close kay mo kay manariay ang iyang bana, manariay pud ang iyang banas pikas. Wala din na mag-uban. Anak ra na siya. Mas maayo to magtinabangay mo. Dili kay magsigi mog dinautay ang politiko katawan mo. May pagpaminaw ni Babang Lagaspan. Naminaw ko no sila karong panahon na. K5 News FM gyud ilang gipaminaw. Salamat diha ninyo tanan ha. Naapa ni unsa man eh. May pagpabinaw ko no diyan eh. Diya sa Alver Adorable.
Mr. Albert Adorable, naminaw sila sa Adorables Upholstery Services and car accessories diya mismo Osminia Street. Salamat diya ninyo mga ma'am sir ha sa inyong pagpaminaw din Ski 5 News FM. Si Ma'am Joy, si Juby, Lisa, o si Catherine, si Iris, si Clarity, si Rika, si Milogene, o si Ginalyn. May pagpaminaw ni mo dihalin ha. Dito po na siya speakers, naka-volunteer po na si Kuan. Si Mars Lao, why problema? Montesilio, why problema? Kay bisag asa, serbisyo maning ato Sige, kay magdilambusay nila biyugay na tas mga minungdanong balita ganyong angayang masayran dini sa toga pagpanagoban atong programa inyong programa. Balikon ako, basig nalimot mo pizza 8 na karon. Adlaw nga Huwebes mga igsoon, Mayo 8 tuig 2025. Ako lang ang inyo nakauban ang taong dili guwapo pan attractive kaayo. T5 Rikim Pamisa Sulita. Dini natas pagtunol paglabyog sa mga mainungdanong balita ngayong angayang masayran. Anyway, may pagpaminaw sabdi ay kang Ma'am Angie tumampok ha. Ang hapon dia, shout out daw ko no sila ni sa iyang bana ko no. Nga naglabaha kay wala na appeals lista. Naunsa magkabam imo man ang gihimong labandero imong bana. Di ayaw naghimo ag labandero, tigkamang na lang nas imo. Kay wa magkakamalista. Sige kay kinay mong bana ipakamang na lang na. Sige ha, salamat kay diha ninyo. Dirita kang Wilfredo Hugo Ipanaga, shout out ko no siya kay naminaw ko no siya Desmay Makanhan, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Salamat diyan ninyo tanan sa mga taga-hingoog, pag-text lang mo 0916-395-9196. Ako balikon sa taga-hingoog City ha. Basin o diyag nagpaminaw lang mo diha, naglagat rag inyong mata nya. Di mo ma-appeal sa tong hisgutanan. Sige, 0916-395-9196. Kay para ato basahon dayon ang inyong mga mensahe inyong ipadangat din sa tuga programa. Ako balikon 0916-395-9196. Labi na niya ito mga katawhan, isave kinyo ni nga numero. Kay nga naman, pag abot sa panahon, doon na kamoy kinahanglan, doon na ba'y mga insidente, trahedya, mga paghitabo na sa inyong palibot, pwede ka mo dayon makakutay din Ski 5 News FM. Kay para kami sa diya mismo, ato na nang ipalabyog din sa kahanginan, tawagan tang mga ensas gobyerno nga pwede makatabang, ilabi na sa mga problema diya sa inyong palibot. Lambos ta, labyog ta, winalupay tas mga balita nga inyong angayang masayran dini sa toga pagpanaguban programang El Castigador dinita una tas mga balita lokal. Balitang lokal. Sa ulohan sa mga balita, diin o sa ka individual wagin tao swerte, nakabsas kinabuhi, patay, human sa karambula sa tulo ka mga sakinan diha sa Initaw, Misamis Oriental. Samtang dogang pa mga isgutanan mga balita ganyong angayang masayran, manyakis nga senior citizen o sa kalolo, di pasaka na og kaso human nga gisulayan niya glugos ang minor de edad diha mismos merkado sa Cogon. Maayo man sa mukumot-kumot si tatay. May gani kay nakadagan ang minor de edad, nakapanawag og tabang. Call tabang! Nakadagan sa police station. Resulta, si tatay, pitok-pitok ang mata, naghawid sa mabugnaw nga rihas. Dugang pa mga iskutanan, mga balita ganyong ang iyang masayran. Pagpanghatag sa mga salapi, bugti ang buto sa katawhan. Doon na maton pa'y second wave. Hilabi na. Sa usas mga barangay din sa Yunans Cagayan de Oro, ang Barangay Carmen. Pero maton pa nas kadaghanan, nawa pa maging kuno'y magkapamatood, kinsa may magpakaso. Pataas ka mo. Dugang pa mga iskutanan, mga balita inyong ngayong masayran. Drag din diya mismo sa Barangay Gusa, nagbuwag. Opat kuno ka mga individual nangadakpan samtang ang usa nakaikyas. Kini mga adik-adik karon nagkadaghan ang mga kadakpas droga, unya dili kay tag-isa ka sa siye, dinaghana.
Sa mga hiwi na kay utok, hiwi nagdesisyon sa kinabuhi, kay sige druga-druga, ako balikon, mas maayo pag magparihab ka na. Dugang pangisgutanan mga balita inyong agayang masayran. Mga wala pagipangkamang sa mga lider sa mga politiko. Nagpaabot pagihapon nga pagkamangon. Kinsay wa pagikamang. Hands up! Shh, ikaw Shh, ikaw, naminaw ka wala? Ikaw, nakamang ka wa? Wa? Ha! Wa pagiday ka makamang oh! Hala sa mga wa pa nakamang! Text ka mo 0916-395-9196. Labi na sab sa Toga Facebook Live, K5 News FM CDO Digital. Mao nang gitawag, pag-comment ka mo, kay atong basahon. Inyo mga nabati ang mga uluhan sa mga bulyada sa to mga balita mga isgutanan nga hatod ka na to sa maing kababoton DTX 500 D3 Bio Mighty C The Alkaline Vitamin C nga inyong mapalit sa klinika ni Alternativo Medicina and Wellness Center na himutang sa Agora Marketplace kilid sa Balingasag Jeepney Terminal. Kung wa mo'y pag-asa ni ining kinamangay dito tas buhatan El Salvador City atong pag-asa weather forecaster kay kini dako gyud ni ang pag-asa para mamonitor nato mga lakas panahon katikaran panghitabo sa atong sitwasyon sa panahon para kita mismo pag makasinati tagtig uwan-uwan makaingon tag kini literal nga uwan. Mao na sa mga naglaom og uwan-uwan nga gipang panas nas ilang mga leader paabot mo kay kutayon sa nato linyas ato pag-asa. Ina mo paghulagway sa lakas panahon sa gawas nga bahin kay naka-standby sa ang atong kauban K5 Jumari Abok. Dayon daghan tag mga balita dinhi sa ato pagpanag-uban kay ang mga report sa atong kauban nagkatag karong panahon na. Ato sa dawaton pag-asa weather forecaster pinagi ni Sergio Pribaldo ato pag-asa weather forecaster. Sergio, kumusta ang lakas panahon may hapon? Ulat panahon. Mayang hapon ang sa itong mga suging terminal sa K5 News. Sa itong pag-monitor di sa kasan Northern Mindanao, labi na di sa Cagayan de Oro City. Nakapekto karon ang easterlies. Ang katong LPA na wala na to siya. Ang ito nag-apekto sa ito kagabi, kahatag sa itong moderate heavy na mga pagulan. Sa pagkakaroon, partly cloudy na itong masinati. Labi na sa hapon o sa gabi, may mga isolated lamang na mga pagulan. Doon ay hinay nga to sa kasarangan nga hangin magagikan sa silangan nga to sa amin ng silangan direksyon. Kadagatan, upside nga to sa kasarangan ang pagbalon. Temperatura, 24 centigrado ang kabugnawon. Ang kainiton, 32 centigrado. Philippine Standard Time, alas 4:53. Speaking shorthand sa Salvador City, Joe Pribaldo, may hapon. Ulat panahon. Daghang salamat K5 Joe Pribaldo to pag-asa weather forecaster. Labyog ta dito ta kay K5 Jumari Abok kay para kamo diya mismo mapuno sa mga impormasyon nga inyong angayang masayran dinhi sa Toga pagpanag-uban K5 News FM 89.3 Cagayan de Oro programang El Castigador. Standby na itong kauban pinagi ni K5 Jumari Abok sa gawas nga bahin. Kumusta ang gawas nga bahin? K5 Jumari Abok sa kampiyon nga mga detalye. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Good hapon mga ka-K5. Chillax with Dicop Strong DTX Coffee Mix. Fights na, good hapon kay K5 Rikim. Good hapon. K5 Rikim no, natandawag ka ba karon sa sentro nga gawas ka ba sa Dakwen sa Cagayan de Oro K5 Rikim no. Doon sila ka mga area K5 Rikim na ubay ka mga sakyanan ng K5 Rikim no, moderate and heavy good ang sagad sa ilang traffic karon makita sa ilang kadalanan sa K5. Apay na dito dapit sa may kugon kay K5 Rikim makita sa K5 Rikim no ulo ko na sa K5 Rikim no light ang moderate lang yun ang dagan sa ilang kadalanan dito kay K5 Rikim. Wala na kita makita no nga nag parking kay K5 Rikim no nga mga naka-park mo sa illegal parking o gagubay po sa K5 Rikim. So makita dito kay K5 Rikim no is
mo light and moderate lang yun ang dagan dito kakisabi kung sa paspas yun ang dagan dito mga driver sa jeepney, labi na po sa mga taxi drivers, mga rela drivers, mga kakisabi kung single o mga privado nga mga sakinan kakisabi kima. So kakisabi kim no sa bahin po sa atong kalangitan karon kakisabi kim makita na to sa tong live kakisabi kim no nga walay sinyalis sa pag-ulan kay walay dagong kakisabi kim nindot ang atong kalangitan karon kakisabi kim dili maging kayo nga init apay na magadagyat pagpayon kakisabi kim makasamot ka nagpagwapa samot ka nang bitaw magagamit og mga rejuvenating matulog gihapon niyang dagway katungod sa medyo init gamay ang atong masinati diri sa tong gawas nga bahin karon diri sa tong dakbayan sa Cagayan de Oro. So for kakibabikin no ubay gihapon tong mga commuters nga naa diri kakibabikin na nakay sa matag ilang mga gipangsaking kakibabikin sa mga driver sa kaning mga jeepney o mga kaning rela kakibabikin o labi na po dito sa mga konsumador kakibabikin no ato makikito sa ubay-ubay na malit gihapon sila kakibabikin sa ato matagada iya mga papublikong merkado diri sa dakbayan kakibabikin o ilang mga pahinganlon matag adlaw kakibabikin. So for kakibabikin makakasaysay og malinaw kay ang atong makita karon sa diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. So dito mo sa mamatag na update diri sa tong gawas na bahin diri sa sentro sa atong syudad sa dakbayan sa Cagayan de Oro kakibabikin. Sige. Naman, dahil sa karoon din kakibabikin itong gawas na bahin, kining nga balita ito dyan nato sa mga ITC ang Arcalat for Vitamin C nga makahatag buti ng system sa itong kalawasan. Kini 65 Jomari Abok para kampiyon na balita. Serbisyo Publiko Kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. El Castigador. Ito na ba ito report sa itong kawan pinag-ikipay Jumari Abok. Shout out ko na si Iman Tacolod. Labi ko na siya. Labi na ko na yung mga brother tanan sa Alpha C Omega 1980 from Iman Tacolod sa Barangay Lapasan Cluster. Si Wilfredo Hugoy Panag ingon siya gikamang ko na siya pero gibalibad man kay na binuwan. Delikado na eh. Sige, comment lang muna kay itong atagas pagtaga ninyo tag sa mga mensahe dili sa tagapagpanag-uban. Isibo inyo mga orasan alas 4:57 na. Ang oras aton sa DTX 500 D3 Bayog Mighty CD Alkaline Vitamin C. Para di ka mamatay ha. Relax lang. Exercise, kaonstok mang pagkaon, DTX 500 ayon ha. K5 Engineer Dio Obrigoso sa Pikas Lawak Palihog, Lambos. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Ako si Annabel. As kayo ako cholesterol level nasa 200 plus. Akong gisulayan inom og DTX 500. Kaya halos tanan akong silingan ga DTX 500. Nag-inom ko 3 capsules a day. Sa usa ka bulan pagpa-check up nako nag 100 na lang. DTX 500. Mapali sa mga butika. Mga suking tigpaminaw na to sa atong programa. Ako si Jean Paul Generoso. Sir GP, inaot nga na inom nyo na inyong DTX 500 og ang alkaline nga vitamin C. Pinakamaayo ni siyang imnon kanang wala pay sulod ang inyong matyan. Usa sa mga timailhan nga sobra ang gikaon sa tawo kumpara sa iyang gikinanglan matag adlaw nga aktibidades mao ang pagdako sa iyang tiyan o gitawag nga abdominal GERD. Grabe no? Mudako imong tiyan. Ang hinungdan sa pagdako sa tiyan, Sir GP, tungod sa pipila ka mga rason, apil na ang poor diet. Pasabot nga kasagaran tamis ang gikaon. Hili kayo og carbohydrates, labi na jud katong mga refined carbohydrates ug ang kakulangon sa pag-exercise. Pag matas buntag, ligo dayon, unya kaon daghan, adto sa opisina, lingkod tibok adlaw, unya maniud to, daghan pod kaonon, unya pag ulis balay, kaon na pod, panihapon, matulog, nya idungag pa diha ang pagkaon in between meals, nya kay kinsa mang tiyan ang dili mo dako ana sa GP. Mayon ta kung nakainom kag DTX 500 og may TC, kay makatabang kini sa metabolism sa atong gikaon. Pero kay di makamoinom DTX 500 og may TC, katong mga aktibidades og poor diet, burot jud ang buyon sa GP. Ang pagdako sa imong buyon dili ra usa ka aesthetic concern, Doc Ramil. May dala kini nga risgo sa imong panglawas. Kay balo ba mo nga katong mga dagkog tiyan, labi na katong mga overweight, mahimong mo resulta sa mga major diseases sama sa heart disease o heart attacks. Meaning pa, Sir JP, kung dako ang imong buyon, sigurado nga taas po ang imong triglycerides, cholesterol, mga fatty substances nga gabara sa imong mga kaugatan. Kana apil ang mga ugat sa imong heart o gitawag nga
coronary arteries. True. Kung sige ka og inom DTX 500 ug MyTC, makatabang jud kini aron dili ma-oxidize ang mga bad cholesterol. Aron malikayan pod ang plaque formation and of course ang heart disease. Ug ang MyTC Sir JP nga maoy gapalig-on sa ugat aron dili mo gahi o magpabiling elastic kay kung dili mao ni siya mamahimong hinungdan sa pagka-stroke o aneurysm. Kana mo'y kuyaw. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang as kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag o sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Mamali sa mga butika. So mao jud dok, mauna kung mag-DTX o mag-MyTC ka, malikayan jud nimo ang uban pang mga risgo sa imong panglawas kung dako ang imong buyon sama sa high blood pressure og stroke. Usa pa ka risgo Dok Ramil sa dakong buyon is type 2 diabetes. Sukad nagsibya ako sa radyo Sir JP, no? Bisag unsa nang radyo nga akong giyon sana gisibyan. Gabayad kog airtime sa ubang istasyon, gasigi na jud ko og sulti ana nga ang sobra nga pagkaon makabankrupt sa imo pankreas, even insulin. Kung magsigi og release ang pankreas og insulin hormone tungod sa imong pagkaon og daghan, ma-overstress ang mga beta cells nga mooy nagaproduce sa insulin. Moabot ang panahon Sir JP nga gamay na lang ang insulin nga iyang i-produce, mao na pagsugod sa paghinahinay pod pagsaka sa imong blood sugar. Kung sigihon pa jud ang pagkaon sa mga tamis ug mag-abusar sa lawas, moabot jud ang panahon Sir JP nga wala nay mo produce nga insulin ang imong pankreas. Nya, muhulat pa ka og mabankrupt ang imong pankreas. Kontrola ang pagkaon, mag-fasting, mag-exercise, syempre, mag-DTX 500 o MyTC. Kung mabankrupt ng imong pankreas, usa sa mga solusyon na Sir JP is papawayon usa na ang nalabian o gamit ng mga selula. Kontrola jud ang imong pagkaon. Lifestyle modification. Kini kung naminaw o malian pa. Dako kayo ang matabang sa DTX 500 sa mga overused nga cells sa imong pankreas, especially kung parisan nimo og MyTC Sir JP. More cellular activity means more oxidative stress ug ang free radicals mo'y muguba sa mga insulin producing beta cells sa pankreas. Kinahanglan jud nimo matag adlaw ang pag-inom sa super antioxidant, ang kombinasyon sa DTX 500 ug MyTC. Wa na jud tay igong panahon Dok Ramil. Ko si Jean Paul Generoso. Kinusab si Dok Ramil oy saying mayong lawas ampingan, dili abusuhan. DTX 500. Ako sa Jubilee, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin kitistingan ako og inom DTX 500 duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mali sa mga butika. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. ABP, ang bumbero ng Pilipinas Party List. ABP 134 Number 134 sa balota. Sila ang ABP, ang bumbero ng Pilipinas Party List. Mga bayani ng bayan para sa mas ligtas na Pinas. ABP 134 ABP, ang bumbero ng Pilipinas Party List. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. El Castigador. El Castigador. El Castigador. Alas 5:04 sa tagapagpanaguman. Balik ta din sa tulumanon inyong tulumanon programang El Castigador. Ako lang yapon inyong tigkastigos kahanginan. K5 Rikim Pamisa Sulita. Ang taong dili guwapo, apan attractive kayo. Alas 5:04 ka oras sa kanatos may kababoton. DTX 500, D3 Bio, ubanis sa MyTC Alkaline Vitamin C. Balikon ako, kini mga tambala, epektibo kayo ni, kini produkto ha, epektibo ni, pero para rapon ni adto mga tao nga dili abusado. Naminaw ko no karon si Romer Dagoplo, diya mismo sa kining niabang ama ni siya dapet. Si Lapdosi, kay kusog kayo ang K5, ampli din he.
Barangay 31 kuno siyang naminaw. Salamat ni mo diha Romer Dagoplo. Kusog kayo, K5 News FM, Barangay 31. Way lumagay, K5, matod pang kabayan, tuwad, hapa silang tanan. Pero dinis akong programa, lambusan taga. Kay nilambusay ta, nilabyugay sa mga balita nga pwedeng masayod ang kinabag ang doot sa katawhan. Balikon ko, Romer Dagoplo, salamat sa pagpaminaw. Taga-barangay Kamamanan, taga-barangay Ipunan, labinas taga-barangay Baikingon, may pagpaminaw ha. Sa taga-Baikingon, nakamang ka na ba? O diya taod-taod mga eksyon, binati na ito tigpaminaw atong kutayon linya sa itong kapulisan. Diya mismo sa Initaw Municipal Police Station. Tungod lagi niining o sa kabuok ang nakabsas kinabuhi. Humans karambulas tulo ka mga sakyanan. Ngunang kamong nagpaminaw diya, galagat rin nyo mata, labi na kung kusog kayo mo magpadagan. Ops! Kalma! Relax! Basin unyag, mamatay ka. Ha? Sa imong pagpanihong kusog kayo. Pagsitahon ka, masuko ka rabadayon. Ayaw! Kalma lang! Relax lang! Ayaw ipairal imong ka isog! Ayaw ipairal ang imong pagkagaig ulo! Kay basig parya kaning uban nangamatay tungod sa ilahang pagpakusog og padagan. Sa mga nagpaminaw din sa itong programa, salamat diyan ninyo tanan. Labi nas taga Bukidnon, salamat sa inyong kanunay pagpaminaw taga Bukidnon. Way puas, kusog kay K5 News FM yun Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw. Matod pa ang atong programa, paspas, mulabtik yun. Nagiingon na ito diha, basin na ipuhon, ang K5, mukiit na. Salamat diyan ninyo tanan, balikon ko. Kay di na mo ni magkabot ang hakining ni abang pagpaminaw po diyan ninyo. Kung ang among mga programa dire, murag kuan ba, kanang banjing-banjing lang. Hinaturay, nilabyugay, nilambusay sa mga balita. May pagpaminaw sa di Christopher Firma. Igon sa maghapon, K5 Barikem. Call, shout out ko call. Firma og Sayana family. God bless. Ay salamat diha ninyo ha sa kanunay pagpaminaw ninyo. Labi na sa Firma og ang Sayana family. Ingon po si Jinsep. Onya, mingaw man. Wala may gapangamang sa Nazareth. Nazareth raman, ginatago nas leader. Gidaw na og motor. Oy, yun na pa, leader. May mga leader sa bitaw kay mga garapalan sab kayo. Ang ilang amo nga lalay, na may big lalay og small lalay. Tos tao pa na, naiparinti ni lalay, napoy igagaw. Mga first cousin. Kana sila, kuan ra na, kanang naabitawng third degree na lang. Ano na sila, mga leader. Pero dili na to na mabasol ng ubang mga leader, mga igsoon. Sa mga naminaw karon, gaamping po na sila. Kay makasuhan po baya na sila. Ako balikon ha, kini realidad man gud ni mga igsoon sa mga nagpaminaw karon. Na may mga leader kapitok-pitok gihapon ang mata pagkadungog sa to programa. Moingon mo tamala ra man ang taga K5. Kasi tamala di man ni tagtamala ning amo din he. Na may uban, ipanglista lagi ninyo diha pero i-priority to ninyong dool sa inyong dughan. Mope yung unahon og text ba, ana. Now remember ha, remember diha sa mga kaigsonan kini dili ni basis aligasyon pa ni, dili pa ni kumpirmado. Kay wa man pugid ingon nga nato nga mao gini tinuod. Pero diha kunos may areas barangay Carmen ug uban pa ga district 1 man kunong dapita. Ambot magtinuod magkahani nga na ako no'y second wave. Oy, wave gihapon din eh, murag dagat. Onya, patsada ko no kay medyo dagko pod. Mao nang ang uban gani mga binati na to tigpaminaw gusto nang mubalhin sa Carmen. Ayaw. Relax. Kalma. Ayaw na anha ka pa na nang ayaw na pag-apil-apil yan anha ay ka pa sa Carmen. Diya ka na sa imong barangay kung asa ka.
Muna akong ingon diha nimo, kalma lang. Kay dili man ni kwarta ang atong katuyuan kay muanha ka diha ang pagserbisyo. Kalma. Oh, kalma. Baby, kalma. Wag mo naman. Di man po nato ikalimod mga iksyon binatitig paminaw kita man gyud nanginahanglan og kwarta. Pero kung huna-hunaon nimo maning kamot lang gud ka na makakwarta man ka. Ayaw pagsalig-an ng hinatag-an ng politiko. Kay pag abot sa panahon makalingkod na sumbalikan ka dayon ana mo ingon man dayon na nga pila gihatag ko sa imo atong niagi. Magbuot na kag di na ako na ipatuman ang project. Magkuha ko og budget dito sa nasyonal. Unya butangan lang dayon ako diha og kaning morning kantidara ato ipatuban nga project pero walay proyekto. Naay budget pero walay proyekto. Naay turnover pero naay groundbreaking pero walay turnover. O ingon ana nga hisgutanan mo nang ikaw kung naminaw manggaling ka karon kung naa manggaling ibong pangalan des listahan ko Pero ako balikon kay nahimo naman ko ning tradisyonal sa ato ang mga kaigsuon ng politiko. Kapila ko manghinabi, moingon gyud nga wa gyud ko gilista dito sa inyo. Ilista sa himuon naman ko dog yung leader noon. Ayaw. Mangutana pa ko sa mga butar ka ana niko. Wa may gihatag dito na lang ko speakers. Buot pasabot gidi ay nga ang katawhan gusto lang gid hinatagay. Balikon nako dili tanan. Pero mostly mao gyud ang ilang katuyuan. Ang ato diha, ang kining ni abang kung kinsa gyud ang mulingkod sa rindas pangkagamahanan nga angayan. Di man ta moingon nga kung kinsa tong maimo serbisyo, di pud to kawaran. Wa ta mag-aligar nga kawaran gid na sila Nga kanang naabang na ata ebidensya. Pero basis ato ang mga nangakuha nga mga impormasyon nga naa po sa ilang duol sa ilang dughan, maygon na nga na maguna gyapon anomalya. Onya mingaw man, wala may gapangamang sa Nazareth. I-greet na lang ko doon niya si Kuano. Ang Castillo family kay permintigi ko noon agapaminaw sa K5 News Philippines. Salamat. Ato gikutay linya karon taon-taon mga iksyon sa ato ga pagpanag-uban diya sa kining ni abang kining ni ang Initaw Misamis Oriental. Di ko lapasan kay galot ang mga politiko. Galot basin siguro galot sad ka. Depende maguna kung dili mo migo, galot-galotan gyud ka. Pero hingamigo po ka way galot-galot diha. Ano akong ingon, og di ka dool sa imong dughan sa leader, papha lang siya ka mo nang gitawag kung naminaw ka. Oh, kalma. Baby, kalma. Kalma lang kay ato sa ning ipa-daplin sa ning kinamangay mga igsoon. Kay dinhitas kaning mga nangamatay. Pastilan mga binatitig paminaw murag delikado gyud. Kamo diha amping gyud ha para di mo mga matay. Naka-standby karon ang ato police investigators Initaw Municipal Police Station. Pinaagi ni Police sa Corporal Ricky Alagon Jr. Sir, maing hapon, live ka K5 News FM Cagayan de Oro. Kauban nimo K5 Ricky Pamisa Solita, sir. Sir, may hapon sa tanan, labi na sa naninaw aning radio station. Salamat kay sir. Una-una sir, pagpasalamat mi diha nimo tungod sa imong kabisi, imo gihapon gitubag ang among tawag kay para gid lugar masayod ang kinabag ang duot sa katawhan labi na Misamis Oriental bisag asang suok kalibutan kay naka-live streaming gihapon ta pinaagi sa atong Facebook page. Sir, mangutan na mi sir unsay detalye aning kining niabang nahitabo disgrasya diha mismo Initaw Misamis Oriental sir. Palihog sir. Sir, sa makausap pa, may mga pundit sa tanan. So, kaganiyang kadlawon, mga alas 2:42 sa kadlawon, karon nga adlaw sa May 2025, na insidente nga naitabo sa Purok Size, Tubigan, Initaw Misamis Oriental. Nga involved ang tulo ka sakyanan. Una, utility vehicle
Mazda, color white, green. O ang ikaduha, truck, Otso cargo truck, color black, green. Tapos, ang ikatulo, utility vehicle Innova Toyota Wagon, color red, Nika metallic. Mao na sir, ang involved sa insidente. Kinsabay, o sabay na hitabo kuno na ni sir, gadog nagkarambula magikining tulo ka mga sakyanan. Base sa mong initial nga investigation sir, kaning vehicle to nga mao ang truck is nagbiyahe padulong Iligan City direction. While ang vehicle 1 nga Mazda o vehicle 3 nga Toyota Innova Wagon is nagbiyahe padulong Cagayan de Oro City direction. So sa pag-abot sa lugar sa insidente, kani si vehicle 3, kani si Toyota Innova Wagon, iyang nabanggaan una si vehicle 1 nga mao si utility vehicle Mazda. Nabanggaan siya sa right side nga bahin sa likod sa maong sakyanan. Sa pagkabangga niya, primero niyang bangga kani si vehicle 3 si Toyota Wagon, nakabangga kang vehicle 1 nga mao si Mazda. Pagkabangga niya, nibangga na po din siya sa ikaduwa nga gayon sa vehicle to nga mao ang truck puso. So dito na pagkabangga na ay naitabo nga mga injuries. O sa dili na to dama na ay namatay sa 8 ka sakay nini. 8 ka buok sakay. Asa ni kaning 8 ka buok ka mga sakay gikan na sa Toyota Innova Wagon o sa Mazda o kining sa truck. Yes, 8 sila ka buok. Sa Toyota lang na sir, sa Toyota Wagon lang na siya sir. Ang kanang 8 ka biktima. Oo. Ang 8 ka mga biktima, kumusta tuod ni unahon taning Toyota Wagon? Sa so far sir, ang kaning ang biktima nga mga injuries sa Toyota Innova Wagon, ang 7 nadjud sila yung mga injuries. So ang isa po is dinato mawa na to damang atong ikasubo namatay jud ang isa sa biktima. Kining 7 ka mga injuries nay mga samad kuan ri kuan ri minor injuries ra ni. Naa po yung mga major injuries po sir. Agoy pastilan sa bako. Ang major injuries ani kumusta tuod ang mga kahimtang tuod nila ani karon? Sa karon sir, naanay mga pasyente nga gidala sa provincial hospital o napuyuban nga napa sa Initaw hospital. Pero sa atong makita, maobserbahan nato na ay critical ani kining 7? No, kuan manon sir, okay ra manon sila sir, pero kinahanglan jud sila nga kanang tagaan og medical attention. Kaning sa 8 ka buok o saang nakabsas kinabuhi, pwede ba nato masayran kinsa kining namaog biktima kay para at least manlaga? Sir. Sige, okay lang sir. Og dili pwede. Ang tagaan og privacy sir ang mga biktima. Edad lang, edad. Wala sad ko kapangutan. Okay ra. Nasa mga 46 years old sir. 46 years old. Taga-asa tuod ni sila sir? Yes sir. Taga-asa tuod ni? Kani sila tanan sir, halos tanan taga Marawi. Agoy. City. Marawi City din ni sila. Ang inungdan jud sir, sa insidente sir is kusog jud ang ilang padagan. Pastilan. Natapos kato nga panahon sir sa alas 2:42 sa kadlawon. Ulan jud siya, ulan diri sir. So ligyas jud ang dalan. Kusog pong dagan. Pastilan ba? So ano itabo jud sir is aksidente jud. Wajud sir. Sa kusog-kusog po nila nga pagpadagan ang kining ni abang 46 anyos unsa man kunoy cause of death niya basis imong pagsuta dito sa ospital sir sa iyang... So dito jud siya sa napa siya sa incident nga area sir. Kana jud siya sir anang 50-50 na siya. Wala pa man DOA. Pagabot sa ospital nakabsa na jud siya sa kinabuhi sir. Pastilan no, kaluoy sab kay condolence towns pamilya ani. Now, ang kining ni abang Mazda nga sakyanan o kining truck, kumusta to ang mga driver ani? Wala na amo lang gikuan sir, amo sang gipa-standby diri. Kay gaulat mi sa negotiation sir.
Pwede ba na to masayran pod ang pangalan aning driver sa Nasda lakip sa kinig truck? Sir, ato lang sang tagaan sila privacy, sir. Why problema, sir? At least mangayo gid ta diha una og kaning ni abang panugot diha ninyo kay basin sab unya. Yes, sir. Oo. So karong panahon na kining duha kining driver sa Nasda og sa truck naa na sa inyong opisina. So magpaabot lang mo. Magpaabot lang mo nani kung sige. Oh, yes sir, yes sir. Magpaabot mo nani kung magpaabot lang ni sir nga magatubang sila tanan, sir. Pero og magpasakag kaso og di magpasakag kaso, di magdepende naman na sa mga tagtungot. Yes sir, yes sir. So kung mag-file sila kaso sir, regular filing ang atong makatag sila. Unsa mapoy version? Unsa poy version aning utility kining Nasda unya kining truck drivers nga kining ni ang unsa poy ilahang nga kining ni abang version nila about ang hitabo? So sa nahitabo jud sir ang kaning Mazda naguna man gud ni siya sa Toyota Innova wagon, so nakuratan na lang ang driver sa Mazda nga nainibangga siyang likod. So pagbangga niya na kuan siya natulod siya kay kusog man gud ang impact. Pastilan ba? Sa Toyota wagon sa iya sa likod. So ni kuan jud siya ni ating jud siya nga mulikay pod kay na kuan naman sa truck dapit siya. So nilikay siya kay ang truck na po sa sakto nga dalan. So pag-igo sa Mazda, naigo siya sa Toyota wagon. Nilaos tayo ng Toyota wagon dito sa truck moto dito sa nipilit. Kuy simba ko kangilngig ba kay disgrasya ni sir. Now karong panahon na atong balikon kay depende pa ni sa settlement pero in case og magpasaka og kaso ang kining niyang hingtondan aning Toyota Innova wagon unsa nga posible pod nga kaso kini baging duha sab ang mga preso? Sa concert sa karon sir pwede man sila mag-file og kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Kana lang ang atong paaboton og ugaling man magpasakag kaso. Kung di sila magkasitol sir. Kung di sila magkasitol yun sir. Pero usually basta ingon ana sir, disgrasya di man pud matuyo kay hindi na sila sir kay dili man may makabuot pud sir. Mao lagi. Kay ang PNP naaraman pud jud ni perminti sa tunga. Kung unsay ilang decision mao ra pud ang amuang sundon. Now sir diya ba sa kining initaw sayod man kita arang daghan naging kay disgrasya da sir. Unsa kay tan-aw nimo sir ngano kag taghanan maging kay mga disgrasya da ang uban nga matay ra ba gyud? Yes sir. So far sir this year January, February o May naay nakapsan sa kinabuhi sa insidente sa pagpanagbangga diri sa initaw. Sa January pila? Isa sir. Isa. Sa February yes, isa pod. Isa po, sir. Dito isa lang, sir. Isa ka pamilya, sir. Ako'y simba ko. Ay, katong to ang... Yes, sir. Naibata, no? Yes, sir. To naka-drive. Yes, sus, pastilan. Dayon karon isa, sus, ginoo ko. Sa January, isa... Pero wala dyan nagpunong ang PNP nito, sir. Pinagi sa direct na pagmando sa among regional director na amo dyan paningkamutan na ang peace and order sa lugar kung asa minasay ni Samo yung implement. Pinagi po sa pag-supervise sa mong taping po si Police Major Lorenzo sir. Amo yung kapanikamutan na ang kalinaw sa lungsod sa Initaw magpatigbabaw permanente. Pero sa manato sir nga naman di nato matag na nga mga insidente nga pangitabo. Kana. Ako balikod sir sa January isa then sa February murag upat man siguro to sir tulo. 5 sir, 5. 5 kabuok ang nakapsas kinabuhi din sa may usa kabuok now. Sa imo nang giingon sir, gilaon mo na matod pagkabayan nga kining ni abang kinahanglan lang gyud og kining ni abang peace and order nyo pagpatuman sa peace and order. Grabe na inyong gipanghimo. Now, sa unsa ba kay rason nganong ang uban magyud diha disgrasyado magigkayo ng lugar dihang highway? So far sir, kung imo lang yung isgutan nga mga taga-Initaw, taga-diri, wala man yung mga insidente nga naitabo dyan nga taga-diri, sir. Kasagara, sir, dili taga-diri, sir. Maulagi,
Murag tanaw siguro nato sir ba kadang may tawan man siguro ng lugar na kinahanglan publishingan siguro na diha. Kay mura mag sa information po sir, kuan jud sir kanang aksidente lang jud ang nahitabo, wala may lain na ingon nga mga rason. Tungod siguro sa kanang walay disiplina sa dalan nga kusog yun ang pagpadagan. Wa po speed limit ang mga kuan diha no? Dabay gipatuman speed limit diha. Yes sir naman sir, pero nalang yung mga driver nga di jud kasunod po sir. Pastilan ba? Nang intaon looy lang taon ang mga damay, mga inusinting tao. Yes sir. Sir, daghan man naminaw karos K5 News FM ingon man sa mga viewers nato sa Facebook. Kini mo spread out gini ang imuha nga mensahe labi na katawhan taga Hingoog, taga Misamis Oriental, Initaw, taga bisag asa kay naka-live punta sa to Facebook. Panawagi sila sir kini balik-balik magidig pahimang no. Pero at least man lang bisag balik-balik sumo at least ma-remind nato sila labi na katong mga naminaw karon gihimong monitor labi na katong mga nagsakyanan gi-monitor atong programa sir. Sige sir. So sa tanan nga naminaw may ngapon day kaninyang tanan. Kami sa PNP pinagi sa among Regional Director nga si Brigadier General de Guzman. Kami gimanduan nga ang kalinaw magpatigbabaw kay naminday kung asa ni nabutang. So ang among anyo sa Matagusa na nagbiyahe jud kung asa man padulong ato jud perminti unaw-unaw ng safety sa atong pagbiyahe. Dili man ingon nga kita lang ang mobiyahe sa dalan nga atong padulungan kung dili na puti mga kasabay. So unaw-unaw nato perminti magamping ta para makapadulong ta sa atong padulungan kung asa man ta padulong. So mao lang na sir. With that sir, salamat kay sa imong gihatag higayon sa K5 News FM bisan sa imong kabisi imong gitubag ang among tawag sir. Salamat kayo. Yes sir. Yes sir. Edyo nabate mga igsoon si Initaw Municipal Police Chief Investigator Police Corporal Ricky Alagon Jr. Atong oras mga ginikanan alas 5:27 na. Ang oras nga hatod kanatos may kababot on DTX 500 D3 Bayo. Sa mga nagpaminaw karon mga panahon na, ayaw gyud huna-hunaa nga kusog ka magpadagan. Huna-hunaa sa matag karon ug unya ang disgrasya wala na nay recall. Dili na nimo mabalik imong kinabuhi pag ikaw mamatay. May mag-iring ka kay pito imong kinabuhi. Pero kung hisgutan nimo, dili lagi ko iring pero mura magkagnaog iring. Dili pito imong kinabuhi. Mura lang kagnaong og iring. So sa mga murag naog iring, nanaway po ni murag naog amo. Naway inanaay. Balik ko na ko ha. Ayaw gyud. Kung sitahon gali ka, kung naimo sita gali nimo, bay hinahinay lang bay. Ayaw pagkasuko. Kay reminders na nimo para di ka mamatay. Dayon, kung ang imong pagpadagan gani hinay lang, papidpid gyud ka. Uban mga bao-bao des bukiran nga bahin kay dinhi sentro wa naman kayo. Reminders po ni dito ra mo skilid. Papidpid ba papidpid. So magpatunga man pod. Nya pag istoryahan ra ba nimo masuko pa. Reminders na ayaw pagpatunga kung hinay ra imong padagan. Unay giingon nato diha sa mga nagpaminaw karon, basig na ka na hinuon ka botar paingon sa Mayo 12. Kaya namatay ka. Diba? Ang disgrasya ba yan? Nasa matag karon og unya. Mo nang sa imong pagmaniho o banis sa kining niya pag-amping dayon sa pag-ampo. Kay ako balikon, dili pito imong kinabuhi sa mas iring, mura ra kag naog iring. Kasi nanaway ni murag naog amo. Bitaw, pinaagis joke na pero dulot na kaayos imong bukog. Dulot na si imong bukog. Kay basin onya og nalimot ka. Na isara imong kinabuhi dili pito. Daghan baya na nga matay sa disgrasya. Labi na sa mga nagmotor. Looy ka kung nagmotor ka. Onya katong nakasakyanan, may kuan pa to, posibilidad pa to nga mabuhi pa. Pero nagmotor ka ra, tikangkang, kaubas tikongkong.
May pagpaminaw ni mo diya, gari na kalaban. Maing hapon, kalma lang, kalma. Kay wala pa ta kamanga. Kung wala pa ka kamanga, imong asawa, ikaw ay kamang. Tanahon tag di na mo agay-agay imong asawa. Pakapini po na yun nagkwarta. Lisod po masigir kag kamang. Wala po'y kwarta. Kadaadlaw ra ka sige pangamang. Yo, di ni mo taga ang kwarta imong asawa. Ayahay basad nimo oy. Salamat sa mga binati na tutig paminaw ha. Anitiri, nga naminaw karong panahon na. Salamat din ninyo. Way po as pagpaminaw. K5 News FM Cagayan de Oro lang ha. Atong oras alas 5:30 na sa atong pagbalik. Nilabyugay, nilambusay sa mga balita. Kay daghang kay mga balita atong mga kauban. Sa atong pagbalik, please stand by. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok ang sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Angelita Chacoso. Nailan ko sa ngalan nga Liti nga taga-Agora. Sa ko kanegosyante, business nga mo gulayan o putasan. Nga, dili ko makatulog tungod sa kakapoy sa akong lawa. Akong tiil bukram. So, sa kaloy sa Ginoo, nawala akong kakapoy, ang akong tulog nindot na. O katong pitik-pitik sa akong kasing-kasing nga murag tusok-tusokon sa hangin nawala, ang akong aslom nga pang tig-ab nawala, ug akong ihi nga nagpula o ang akong ihi nga magbula muminidyo gid ning limpyo gid siya. Ta mura hangtod karon mo gid ang among gigan. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. Sa umaga pagmulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat tigo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-express sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Cagayan de Oro, magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng MyTC, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch, located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasag Terminal. Hiring kami! Hiring kami! K5 News FM Cagayan de Oro 89.3 is looking for video editor. Must be at least 18 years old. Proven experience as a video editor. Proficient in video editing software such as Adobe Premiere Pro, CapCut, or similar programs. Must have a solid understanding of video formats and resolution settings for different platforms. With strong attention to detail and excellent storytelling skills. Must be able to work under pressure and meet tight deadlines. Must have a creative
mindset, and the ability to work independently or within a team. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. Mga ka-K5, aduna kita'y bagong kalingawan nga siguradong makalipay ninyo. Kinsa man diay ang invisible man nga muanda sa inyong barangay. Mga ka-K5, paminaw kada adlaw sa K5 Public Affairs Program sama sa balitang K5 sa umaga. Foro de los Pueblos, 11 Mbps o El Castigador. Maghatag mi og daghang papremyo kung kinsa ang makadala sa butang nga pangayoon sa pagbisita ni Invisible Man sa inyong barangay. Kung makahatag mo sa iyang gipangayo, makadawat mo og papremyo gikan sa K5 News FM. Ayaw palabya ang matag programa, matag adlaw. Paminaw sa 89.3 K5 News FM. Bisan ikaw na ang musunod nga mananaog. Hello, kini si Invisible Man. Paminawa ang isulti sa announcer sa K5 News FM. Kung unsang nga butang ang akong pangayoon para ikaw ang maswerteng mananaog sa akong pagbisita sa inyong barangay. Apil na o pangita si Invisible Man sa inyong barangay. 89.3 K5 News FM, ang kampiyon sa balita, serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro City. K5 News FM Philippines proudly presents Tutok Politika. Tutok Politika 2025 Midterm Elections Special Coverage. As the nation gears up for the highly anticipated 2025 midterm elections, we bring you exclusive and in-depth coverage across the country. Only here at K5 News FM Philippines. Be part of this crucial moment as we empower the public before, during, and after the elections, delivering credible, real-time, and comprehensive results on air, online, and on the ground. Trust only the most reliable and extensive election coverage. Tutok Politika Midterm Elections Special Coverage 2025. Tutok Politika Midterm Election 2025. Hatod ka nato sa Ann Eatery, Coras Music Lounge, Attorney Cyril Casino, District 1 Aspirant City Councilor, o Congressman J.J. Romualdo, Province of Camiguin. Tutok Politika Midterm Election 2025. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. El Castigador. El Castigador. El Castigador. Alas 5:38 na sa tagapagpanaguban din sa tulumanon inyong tulumanon programa ang El Castigador. Ako nagyapon inyo nakauman ang taong dili guwapo pan-attractive kayo K5 Rikim Pabisa Solita. Atong oras mga ginikanan naton sa may kababuton DTX 500 D3 Bayog Mighty C, the Alkaline Vitamin C. Good PM shout out ko sa Variation Family sa Malangka, Hingoog City. Salamat des pagpaminaw diyan ninyo ha. Driver sa Rila nga si sa itong apelido ha to, Aberration. Asa kining ni Abang Driver sa Rila 2027 nga Rila. Salamat ha, sa pagpaminaw niya. Abansilyas pabili. Abastillas di ay. Salamat na sa iyo kanunay pagpaminaw K5 News FM si Mang Kanor, Wakatek. Danilo Dulay, Combati Dance. Dinita nilang busay tas mga balita kay dagang kay mga balita ato mga kauban nga nas gawas kabayan nakakatag karon panahon na. Dirita kang K5K boss kay Nobe kay matod pa. Doon ako no CHO gisugyot ang dehydration drink gawas sa tubig. Unsa ka ni? Sa duga pa mga detalye naka-standby atong kauban. K5K boss kay no sa kampiyon nga detalye. K5 mo! K5
News FM. Kampiyon Report. Disugyota sa City Health Office ang pag-inom sa rehydration drinks gawa sa tubig. Mato ni Station Head Rachel Gilla, resulta sa pagsakit sa ulo con heat stroke. Ang grabe nga kainit sa panahon, lakip na ang cramps po na bikog, tungod daghan tingot ang nigawas sa lawas. Rason matod pa nga makaayo ang naisduta ang drinks nga dunay gamayng tamis kun dunay asin ato paminawon na si Dr. Dilia. Ito paminawon ba? Heat stroke no? Mag-cramp, secondary to dehydration, kaya grabe man ang tingon. So, muna, nga ingon ana nga time, ang atong advice yun ana, increase yun ang fluid intake, no? Natong yun na tubig na per set. Pag maayo yun na kanang mga hydration na mga fluids, no? Kaya ang tubig man good, wala man na siya mga acid. Kasagaran kung magsinod ka, daghan sa kayo mga asin na mawala sa ating lawas. So, muna nga, tubig lang sa atong ihat, atong indon, kasi mag-cramps sa atong kay lower na ang atong mga salts no, sa body. So, i-advise na kanang mga drinks na na mga salt gamay, na sugar gamay, partial oversol ba. So, anything imong ganahan na ay medyo salt o sugary gamay, mas makain mo lang. Tipik sa pamahayag ni Station Head Rachel Dilia, samtang wala pa'y na-report nga namatay sa heat stroke dinhi sa syudad. Kini nga balita hatod kanato sa DTX 200 o sa urban nga makatabang aron mobalik sa normal ang level sa imong blood sugar o blood pressure. 100% usab nga makadetoxify sa imong panglawas. Kini mapalit sa klinika di alternatibo sa Marquez City unahan lang sa Agora Police Station. Kini si K5K Bustayno para sa kampiyon na balita, serbisyo publikong kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Daghang salamat inyo na bati report sa tukaman pinagi K5K Bustayno. Dawaton sa dato report ni K5 Jumari Abok ba kay doon na kuno drug din diyan mismo sa barangay Gosa. Napuhag kuno sa to mga otoridad, opat ang nadakpan o sa kabok nakadagan. K5 Jomari Abok sa kampiyon nga mga detalye, K5 mo! K5 News FM. Kampiyon Report. Resulta sa pagbungkan sa usa ka drug den o pagsikop sa upat ka individual sa bypass operation sa PDEA RO10 Regional Special Enforcement Team inubanan sa CDO Police Station 3 o PNP Regional Intelligence Unit nakuha sa operasyon ng ibaraba ng 9 gramos ng gituwang shabu ng mupalor og 40,800 pesos kay K5 Rikim. Ang nasikop kay Rikim na ilang si alias Ivan, pusher o manager sa drug den o si alias P-Boy, empleyado o sa pagka-drug den kay K5 Rikim o si Inday o si alias Babang. Si alias Nico K5 Rikim na ila usab na pusher o drug den o nakaikiyaso sa tangang gipangita. Sila pa sa kaano kasong kalapasan sa Article 2 sa RA 9165 ang PDEA RO10 nagpadayon sa ilang hugot nga pagkampanya batok sa illegal nga droga alang sa mas luwas sa komunidad sa Northern Mindanao. Kini nga balita kanato sa MyTC ang alkaline na vitamin C nga makatubos immune system sa tong kalawasan. Kini si K5 Jomari Abok para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro 89.3 K5 News FM. Sige! Ayugid mo pagpangundang anang siyabo. Kung dili gali ka madakpan, balikon ako. Ang imong desisyon kinabuhi di na maong kay nga naman sige makagsuyop. Ay gigundangi. Kay basin di ay. Amo nang giingon kung di ka madakpan, mabuang ka ra madugay. Kaya sila nga hagas masanta mabuang. Wa pa ka kabantay pero imong desisyon kinabuhi di na maong. Sige ra kag suyop. O tanawa gali ng uban. Kaysa sigig soyop, ga buisit-buisiton ang kinabuhi. Kaya nga naman, wa na may desisyon laing mayo. Na makakwarta gamay, ay palit siya mo. Pero bilib ko sa mga otoridad kay daghan na ang kakadakpan. Daghan na ang ilang kakakuha nga siya mo. Munang minos sa punog kuan karon. Minos sa punog kining dabang madakpan nga kanang ginagmay, dinagko ra. Kung nagkamos ginagmay, ay lang pabutang mabuang ka. Dawat patas mga balita kay dapat itong mga kauban naka-standby karon sa itong pagpanag-uban. Dirita K5 Jonathan sa Banalbe kay mura ko nung sa mas Spiderman kawatan, gihapa-hapaan ko ng security guard yung cellphone gikawat.
K5 Jonathan Sabanal sa kampiyon ng mga detalye. K5 mo! News FM Kampiyon Report. Gihapa-hapan dayong gikawatan sa usa ka giingong membro sa Badjao community ang security guard sa usa ka hotel sa Coronel Extension, Barangay 22 ning syudad sa Cagayan de Oro. Sa eksklusibong report nga nakuha sa K5 News FM CDO, gikan mismo sa biktimang si alias Sergeant Mark, Mayo City 2025 adlong Miyerkules, alas 4 kapin kung kulang sa kadlawon. Nakuha sa CCTV footage ang insidente sa pagpangawat samtang naglingkod o wala nakamatikod nga tuod sa kabilar nakapiyong ang maong biktima sa parking area sa mong hotel. Gikamang sa kawatan daw sama sa Spider-Man o gikuot ang cellphone nga Realme. Makita usab sa mong video nga mitindog ang biktima ang gwardiya paingon sa iyang motor kay gikuhaan ini ang sudlanan sa tubig. Apan ang suspect nakabantay o gilayong mihapa o gibutang ang cellphone nga kinawat likod nga bahin sa sakyanang puti nga nakaparada. Dayong hapa-hapa luyo sa sakyanan. Makita usab sa hulagway ang suspect nga misuot og pulang sinina, ito mga pantalon o yelo nga chinilas. Niyan ang tungura na pamasayri sa biktima nga nawagtang na di ang cellphone. Sa pipila ka minuto ang milabay, mibalag ang mga suspek ug miagi tungod mismo sa biktima. Dayong paniid ug sa diha nakalabay na kini mihapa-hapa ug mibalik kung asa gibutang ang cellphone kinawat. Matod sa biktima nga si Sergeant Mark nga ulahin na niyang nasayran nga gikawatan di ay siya sa diha nga greview na nila ang CCTV footage sa mao nga lugar. Gidugang pa ni Mark ug iya kini nasapnan, iya jud kining mapusilan. Sa pagkakaroon gi-refer na sa investigation section sa Agora Police Station ang kaso aron mapiho kung kinsa ang mga responsabling kawatan. Kini nga balita atod kanato sa D3 Bio, ang D3 na may visyo at ang visyo na may vitamin D3. Kini si K5 Jonathan Esprekitik sa banal para sa kampiyon nga balita, serbisyong publiko kalingawan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Medyo na bati report sa Tugauban pinagi K5 at Jonathan Sabanal. Lambos labyog na santas mga balita ni K5 Basay Ilivera. DN Secretary Remulla mga aksyon gi-question ang procedure sa ombudsman. O man nga gisubiter na si Senator Marcos ang kopya sa gipahigayon usab ni ining hearing. K5 Basay Ilivera sa kampiyon ka mga detalye. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Gi-question ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang procedure sa ombudsman. May kalabutan kini sa nahimong desisyon sa gimug ng hearing ni Senator Amy Marcos alayon sa illegal nga pagkasikop kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Marso 11 o gilayong gidala sa ICC. Matud pa ni Remulla nga bisan nag-question kini, gisiguro ning iding mohatag siya og counter affidavit sa gipangayo sa nasampit nga opisina. Clear talaga yung procedure ng ombudsman. Anyway, we'll still answer it. Parang hindi malinaw ang procedure kasi dati, parang fact-finding yan, may rules na publish yan. Yung ngayon, parang hindi rin sa fact-finding. Basta dire-diretso kagad sa amin. Si DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio for Better Metabolism. Ako si K5 Sai Olivera para sa kampiyon nga balita sa Serbisyong Publiko o Kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. Daghang salamat paglabyog sa mga menungdanong balita K5 Sai Olivera. Dawaton sa dato balik report ni K5 Jumari Abok. Deen doon ako na'y binabaye. Gikawatan sulod sa balay. Ang suspek ituhuan niya nga iharag yapong BB Boy. Giunay siya siyang BB Boy. K5 Jumari Abok sa kampiyon ka mga detalye. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Nagagulhol sa pagilakang usa ka miyembro sa LGBTQ na binabay nga nailang si alias Raquel, 48 anyos, residente sa Santa Cruz 2, Barangay Lapasan, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Katipabriki mo man matod pa gihurot magkawat ang alahas o kwarta sulod sa iyang panimalay. O gituhang ang baby boy ang responsable sa pagpangawat ni niya. Subay sa nakuha impormasyon gikan sa Police Station 3 Agbor ang gingong matod pa samtang naginom sila sa iyang baby boy nga nailan niya nga si alias Makoy. Hapong adlawa. May presentar ang maong baby boy na matulog sa ilang panimalay tungod matod pa sa kahubog ni Raquel. Inungdan nga isugot niya. Apan nakuratan na lang katipabrikim ang maong binabay pagmata ni ini banda alas 5 sa buntag. Nabatyagan na lang ni ini na wala na ang maong baby boy ug nakita niya nagkalat ang mga gamit ni ini. Nakuha sa maong kawatan na ubay-ubay ka mga alahas, cellphone o kwarta nga tinigom sa maong binabay. Ug nakong pagmahay sa maong binabay ug daling gidahok sa kapulisan or masikop ang maong suspisado
samtangan gibisigahan pa sa otoridad ang maong panghitabo. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa kay mong Bibi Boy, basig unayon ka. Lagi po sa kikay bikin mo. So, di ka magkuni-una ng Bibi Boy po sa kikay bikin. Tinalaman po tayo gilabwan, di ba? Lagi po sa kikay bikin mo, ato lang po ng atong gikwan po sa kikay bikin na kinahanglan dito magbantay o siyempre kakikay bikin kung wa pa kita kailaan nga tao, di po na to na basta-basta na po sa panimalay kikay bikin sa masaan nga hitabo no, niya sa kanini alias sa Raquel no, na sa kabinatay nga naila lang niya kikay bikin sa pag-inom, sa pag-kuhan kikay bikin, sa inom lang niya o na ni-representar nga matulog sa ilaha. So, hinong taga-kibablikin sa pagmata niya alas 5 sa buntag, wala na o wa na yung mga alahas kung cellphone na yan na dapat niyang kibablikin, kaya ikuha naman sa maong Bibi Boy. Ikaw kay di man ka mahilig ng Bibi Boy, pero daw pareha niya ato niya, parehasan kagwapo ni kabayan, alang-alam kag di mo sugot lugar. Ikaw lugar ko no. Kibablikin no, oy. Pero kinahanglan pag kibablikin no, pangtaguan gila mga gamit mga importante gyud sa mga kay kuan gyud. Nagpasabot na giday ani nga mo apil mo kuan giday nga po kag Bibi Boy nga pareha kag gwapo ni kabayan. Basta mataguan lang ang gamit. Delikado ni. Sabay dili magpani ka kabayan kay fabriking ko ako des kabayan kay fabriking. Yami sab. Dili man pud go. Dili man tay pagwapuhay lang, payamihay man pud ni. Pareha kang diyo og kang kabayan, makaingon kag bahala nagkawaton ang akong gamit. Bira. Sige. Yeah, kaya para yung mga kaibigan sa police station at ang nakita sa nato sa may isang alka lang gumabay ni siya makatawid din sa tulong kalawasan na kini-check Jory ako para sa kapyon na balita serbisyo publiko Kalinawan sa Cagayan de Oro 89.385 news FM. Tingog ang upaw. Tingog ang upaw kay basig siya mo ignong yami. Hoy, di kay yami, hiyaki. Dawat patagdugang pa mga balita kay nag-standby karos K5 Camel Marquez. Patrolman Portillas gidismiss sa serbisyo human na pamatud-an nga guilty siya sa grave misconduct. K5 Camel Marquez sa kampiyon ka mga detalye. K5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Gidesisyon na nasa Napolcom and bang pagam-dismiss sa serbisyo ni Patrolman Francis Steve Fontillas. Human siya na pamatudan nga guilty sa grave misconduct. Conduct on becoming of a police officer or disloyalty to the government. Gawas ni ini-dismissal ka kay Kim. Gipamtangan sab si Fontillas og accessory penalty. Nga perpetual disqualification from public service. Nga napasabot nga dili na siya makasulod sa bisan unsang posisyon sa gobyerno sa umaabot. Matod ni Napolcom Vice Chairman o Executive Officer Rafael Vicente Calinisan. Anonymous ang decision sa Napolcom Board. Kahinduman kay Kevin Kim nga si Fontillas. Nailan usab nga police vlogger nagatubang kagon og mga kaso nga criminal administratibo. Kevin Kim tungod kani siyang online komentaryo batok sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May kalabutan sa issue sa pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio. Ang D3 nga dunay visyo nga dunay vitamin D3. Kini si Kevin Camilo Marquez para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko Galingawan sa Cagayan de Oro. K5 News Event. Dagang salamat K5 Camel Marquez sa kampiyon ka mga detalye. Breaking news mga igsoon. Kini wa may mga pagpapolitika ani pero hapit naman gyud mga igsoon. Ato ang kining ni abang INC Iglesia ni Cristo nga mga pundok mga igsoon gisuportahan ang kining ni abang liderato sa ato ang kasamtangang administrasyon ang pamilyang Uy karong umaabot kining ni abang piliay. So ang mga INC Iglesia ni Cristo wa pa may formal nga mga pamahayag pero nakapost naman sila social media ato ang kining ni abang ato ang mayor o ang si Cupcake mga igsoon. Sila nakapost naman largo. Wa pa may confirmation, wa pa gipagawas ng mga pamahayag gikan sa Iglesia ni Cristo. Pasalamat na silang daan nga sila gihatagan og hugot nga suporta labi na sa pundok o grupo sa Iglesia ni Cristo. Alas 5:54 dawaton sa dato report ni K5 Kibos Kaino Balikanta kay matod pa ang DTI Misamis Oriental na mahayag nga sa 60% sa ilahang client mga kababayan-an.
Kadugang pa mga detalye, K5K Boss Kaino sa kampiyon nga report, AK5 mo! K5 News FM Kampiyon Report. Napahayag ang DTI ni Orga 60% sa ilang clients, mga babae. Matod ni DTI ni Misamis Oriental na provincial the worker Jesus Abyar, kapiga 27,000 ilang mga kliyente sa tuwing 2024. Inugang pa ni Abyar nga mulahutay ang character sa babae sama sa pagdumala og negosyo ato paminawon karon na si provincial the worker Abyar. 2024 last year we had around more than 27,000 clients including MSMEs assisted. More than 60% of that women. So we belongs to the women's sector. So if you notice, kadaghana gyud babae no ang ga-attend sa atong mga learning sessions, coaching and mentoring, kaning ato mga trade shows. Ang tipik sa pamahayag ni DTI Misamis Oriental Provincial the worker Jesus Abyar. Kini nga balita hatod kanato sa GTX 500 usa ka herbal food supplement nga makatabang aron mobalik sa normal ang level sa imong blood sugar, blood pressure. 100% usab nga makadetoxify sa imong panglawas. Kini mapalit sa klinika di alternatibo sa Market City. Unahan lang sa Agora Police Station. Kini si K5K Kaino para sa kampiyon na balita. Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Castigador. Daghang salamat sa paglabyog sa mga balita K5K Boss Kaino. Ubay-ubay sa mga naminaw at mga K5 volunteer reporters og mapohon na. Naminaw silang Nilson Boss Kaino. Papa man ni K5K. Minaw sila karong panahon na. Labi na si Richard Gallardo, si Samuel Abagan, og si Noy Mabatid. Labi na si Ili Laos, diya mismo sa Barangay Pontod. Si Tani Bagares, diya mismo sa Barangay Kauswagan. Laminaw sila. Raymond Bones, Bones man si in English di pagbasa, pero Raymond Bone. Minaw sila. Si Adalyn Bantilan, naminaw sa sila karong panahon na, diya mismo may Taguluan. Salamat sa pagpaminaw ninyo dari K5 News FM. Puros gini sila mga loyal. K5 News FM Cagayan de Oro lang. Nahimo na to na silang K5 5-star reporter volunteers pag-abot sa panahon sa eleksyon. Ako balikon, dool na lang yun. Kung magpaabot manggaling mo aning kinamangay, way problema mga igsoon kay inyo na nga mga gitawag na to decisions kinabuhi. Inyo man nga katungod pod ang magpakamang kamo. Pero ang atong katungod sa pagbutar, ang pagpahimangno lang nato diha ninyo, palihog lang. Dili nato isakripisyo ang pila lang ka libo. Isa ka simana, hurot na. Samtang ang pagserbisyo anang namalit sa inyong buto, mulungtad pa na sa 3 ka tuig or ibutang na to 6 ka tuig, mulungtad pa na siya sa taas nga higayon. Dabi, asa man na nila kuhaon ang gipanghatag diyan ninyo? Muna'y pangutana nga lisod tubagon. Nga sila ray makatubag asa na nila kuhaon. Ako balikon mga igsoon. No vote buying, no vote selling. Panawagan na sa Comelec o sa atong PNP. Pero kay daghan man gid nang inahanglan og kwarta mga binati natong tigpaminaw. Onya wa man pud tabangayo nila kay sila ra may nang hatag. Sila ra may nang lista. Dawata kung imong kabubuton ang mudawat. Og di ka mudawat ayaw. Kay naaman po'y ubang tao nga di gyud mapalit bisag pila kalibo pa na. Pero kay nibaniog naman ni dinhi, ignon ta mudaan, moabot nig national news. Dili na guys ato nagbaniog na gani nga palit diri palit dito. Ang uban masuya na kay may pagdiakos Carmen. Baliko na ko. Pahimangno na lang. Kung nakadawat man gayon mo, wapa mo ni kamanga. Gikamang ba, kanos abag mo kamangon. Kung naamang galing kwarta igsoon, palihog lang. Butari, ang angay nga ibutang ni mo rindas pangkagamhanan nga pwede gyud og dili ka magmahay. Pag abot sa panahon nga kana siya imong butaran. Kay basin unyag pag abot sa panahon mo reklamo ka na nga watay project, watay ka ng kalambuan sa atong barangay, watay kalambuan sa atong syudad. Tungod kay nagpapalit man ta sa pila kalibo. Ditawag lang na diha. Kalma. Kalma lang ta.
Kay basin unya, pag abot sa panahon ka nang ayasan mo pagpatay diha. Balikon ako, ang mga politiko, kandidato, pag abot anas panahon, okay ra na sila. Kaya ka mo manggiaway mo diha, magpatay mo, wagin mo inada. Nahurot ang atong oras sa ngalan sa atong CEO, Dr. Amil Oy. El Castigador. Sa ato ang station manager, Kabayan Noel Isen. Sa atong K5 5-star reporters, K5 engineer Dio Obrigoso. Ako lang ay nakauban ng taong dili, guwapo apan attractive kayo. K5 Rikim Pamisa Sulita. Magaingon nga paras kampiyon sa balita, serbisyo publiko, kalingawan sa Cagayan de Oro, Waylain. 89.3 K5 News FM. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!